Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kaysama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kaysama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Kaysama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabubuang panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Mayong adlaw sa tanan. Another nasad nga opportunity sa atong matag usa ka kinabuhi nga makadungog sa pulong sa Ginoo. So karon kung doon na mo yung mga Biblia unsa man na nga translation, pwede kayo Cebuano or English. Ato ang passage karon nga pagaisgutan na makita sa libro sa unang Korinto Kapitulo 9, versikulo 16 hangtod sa 17. Balikon ako.
Unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 16 hangtod sa 17. Kung inyo nang nakita, samtang magbasa ko, pwede ra inyong sundon or pwede ra maminaw. Nagingon ang pulong sa Ginoo sa bersikulo 16 hangtod 17 sa kapitulo 9. Nagingon, wala ako'y katungod sa pagpasigarbo tungod lamang kay nagwali ako sa maayong balita, kay gisugo man ako sa pagbuhat niini. Alaot ako kung dili ako magsangyaw sa maayong balita. Kung kinabubuton pa ang paghimo sa akong buluhaton, makapaabot unta ako nga gantihan. Apan katungdanan ko ang pagbuhat niini isip tinugyanan. Ang Dios nagpanalangin ng daan sa iyahang mga mensahe. Ito ko na tong ulo magampo ta. O Dios nga gamhanan dalay kong ka nining adlaw sa matagusan mo ka kinabuhi. Salamat sa imong grasya nga sufficient Ginoo nga tungod niya na kami naka-survive, kami nakapadayon sa among matagusa ka kinabuhi sa mga buluhaton. And thank you kay Ginoo ning lain sab nga opportunity nga makadungog mi sa imong pulong tuguti nga kini dunay akong kahimuan sa matagusan mo ka kinabuhi. Amo kang isaligan uban ang pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Now, magisgota sa libro sa Unang Korinto nga gisulat ni Apostol Paul. Nga diin sa kini nga particular nga kapitulo dunay nagila or giila usab nga si Apostol Paul bilong siya sa mga gitawag og apostoles. Nga diin apil siya sa 12 ka apostoles ni Ginoong Hesus. Apan doon na usay mga tao nga wala mo tuo or dili mo tuo nga si Apostol Paul nabilong siya or apil siya sa 12 ka disipulo ni Ginoong Hesus. Apan doon na siya statement sa iya nga personal nga kinabuhi nga nagtuo diha sa Ginoo. Nga rin mingon siya nga bisan pa og naay mga tao nga wala mituo siya nga bilong siya sa mga disipulo ni Ginoong Hesus or naay mga tao nga nagtuo padayon niya isangyaw ang pulong sa Ginoo. Wow, pagkanindot sa maong kinabuhi ni Apostol Paul nga doon na siya kasing-kasing nga mo-obey sa sugo sa Ginoo nga isangyaw ang iyang mensahe, ang kamatuoran ngadto sa daghang mga tao. Now, ato ni paghisgutan ang maong sa kinabuhi ni Apostol Paul mahitungod sa iyang pagkaila sa Ginoo nga diin unsa ang iyahang katungdanan or unsa ang iyahang gibarugan sa iyang kinabuhi or unsa iyang duty, unsa iyang trabaho ingon nga dunay Kristo sa kinabuhi. Unsa man ang sugo sa Ginoo nga pwede niyang buhaton para sa kayuhan, sa kadaghanan o para sa kahimayaan sa Ginoo. Now, nini nga adlaw magisguta may tungod sa duty or kining gitawag og katungdanan sa pagsangyaw isip tinugyanan. So mao ni usa sa mga gibarugan ni Apostol Paul. Katungdanan sa pagsangyaw isip gitugyanan. So kabalo man tatanan nga sukod sa ni Ginoong Hesus o ngadto sa mga 12 ka disipulo nga diin nana ang commission, ang Great Commission nga isangyaw ang pulong sa Ginoo or dili lang sa 12 ka mga tinun-an pati na sa mga tao nga nakabaton og pagtuo sa mga tao nga ni-receive ni Jesus Christ as a personal nga manuluwa sa personal nga kinabuhi. Nga din doon na say responsibility nga isang niya usab ngadto sa wala pa nakaila o wala pa nakadungog sa mensahe sa Ginoo. Og mao ni ang atong paghisgutan, balik ko nako katungdanan sa pagsangyaw isip tinugyanan. Din mao ni ang kuan ni Apostol Paul nga diin doon na siya ay katungdanan nga gikan sa Ginoo nga gihatag nga mao ang pagsangyaw. Gitugyanan siya nga din mao ni ang iyaha diha sa iya nga kinabuhi nga sa tinuod lang kini kitang tanan. As long as Kristohanon ka, as long as doon na kay Kristo sa imong kinabuhi, as long as
na ni-believe ka ni Jesus Christ, gitawag ka og believer magtotoo or Kristohanon, doon natay gitawag og katungdanan or gitugyanan ta nga atong isangyaw sa uban ang mensahe sa Ginoo mahitungod labaw sa tanan ang kaluwasan. Og diin mao ni ang gitagaan og dako nga importansya ni Apostol Paul diha mismo sa iya nga kinabuhi nga gitugyanan siya sa Ginoo bisan dunay mga tawo nga diin magpersecute sa iya sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Iya ni nga gibarugan tungod kay giisip niya nga kanang duty ni niya ingon nga Kristohanon. Nga diin sa ato nga passage dunay pipila ka mga butang nganong importante kaayo ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Nganong kinahanglan nga atong nga isangyaw ang kamatuoran ngadto sa mga tao labi na sa wala pa nakadungog niini. Ang una nga butang nga gisgutan ni Apostol Paul nga diin katungdanan or gitugyanan ta sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa mao nga purpose o rason. Una is it is the power of God for the salvation of everyone who believes. Nganong musangyaw una nga butang nga gitudlo ni Apostol Paul tungod kay mauni ang gahom sa Dios sa aron pagluwas sa tanan nga motuo. Makita nato sa gihisgot ni Apostol Paul gihapon sa Roma kapitulo 1 bersikulo 16 nga nagingon siya, dili ko ikaulaw ang maayong balita. Kay nganuman kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo. Now mingon si Apostol Paul kinahanglan o importante kayo gitugyanan ta or natay duty nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo sa mao nga purpose kay kini mao ang gahom sa Ginoo aron pagluwas sa mga tawo nga motuo. Now unsaon man pagtuo sa mga tawo kung dili sila makadungog sa pulong sa Ginoo. Unsaon man nila pagkadungog kung walay tao nga musir kanila, musulti kanila, musangyaw kanila sa pulong sa Ginoo. Nga diin mingon usab siya sa Romans kapitulo 10 bersikulo 14, apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo, o kung saon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe, o kung saon man nila pagkadungog kung walay magwali niini. Usa ka dako nga butang nga din gitagaan og dako nga importansya sa kinabuhi ni Apostol Paul kining sugo sa Ginoo, ang dakong sugo sa Ginoo nga isangyaw ang iya nga mensahe. Sukad pa sa ngadto sa mga apostoles og diin kini gitagaan og dako nga gibugaton sa kinabuhi ni Apostol Paul tungod kay ang mao nga mensahe, ang mao nga pulong sa Ginoo maghatag og kaluwasan sa tanan nga mga tawo nga motuo niini. Na unsaon man nila pagtuo kung dili sila makadungog sa mensahe sa kamatuoran. Muna importante kaayo nga diin gi-emphasize ni Apostol Paul ang pagsangyaw sa mensahe, ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Tungod kay labaw sa tanan gisugo ang mga apostoles, gisugo ta nga mga Kristohanon nga ang maong kaluwasan nga atong nabatunan ato usab nga ipaambit ngadto sa uban nga wala pa nakadawat niini. Og kana usa ka dako nga hinuklugan sa matag usa nato ka kinabuhi nga diin unsa ka importante, unsa ka dako og bili ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo para sa mga tawo nga wala pa nakadungog, sa mga tawo nga wala pa ay Kristo sa ilang kinabuhi. Nga diin kini dunay dako kayong kahimuan sa matag usa sa diha nga ang alagad sa Ginoo magbuhat niini sa maong sugo nga isangyaw, isulti. Nga diin si Apostol Paul mingon siya nga importante kaayo tungod kay maghatag og kaluwasan sa tanan nga mga tawo nga motuo niini. Andin ang ikanduha nga butang nga gitudlo ni Apostol Paul nganong importante kaayo nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo nga diin to let people know the truth. Aron nga ang mga tao makabalo sa kamatuoran. Unsay purpose nganong isangyaw ang pulong sa Ginoo? Una, aron
kay mao ni ang gahom sa Ginoo aron pagluwas sa tanan nga motuo. Ang ikaduha, aron ang mga tawo makabalo sa kamatuoran. Unsa man nga kamatuoran pinasikad sa pulong sa Ginoo kung unsa ang gisulti. Nga diin nag-ingon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Now din gi-emphasize usab ni Apostol Paul nga importante kaayo nga atong isangyaw isulti ang pulong sa Ginoo kay kini magtugot nga ang mga tao nga makadungog niini makabalo sa kamatuoran tungod kay ngano man ang pulong sa Ginoo nga diin makita sa ikaduhang Timoteo nga diin magtudlo sa kamatuoran, magsulti sa kamatuoran tungod kay ang pulong sa Ginoo kamatuoran ug tinuod. Nga diin makabalo sila tungod kay ang pulong sa Ginoo magbadlong, magsaway ug magtudlo sa matarong. Nga diin unsaon man nila pagkabalo sa kamatuoran, unsaon man pagkasayon sa mga tao sa pulong sa Ginoo, unsaon man pagkabalo nga dunay Ginoo nga nahigugma, dunay Ginoo nga nagpakamatay dito ibabaw sa cross. Unsaon man nila pagkahibalo nga dunay paglaom kun dili nato isangyaw ang kamatuoran. Din Apostol Paul gitagaan niya dako nga importansya sa iyang kinabuhi. Tungod kay dunay dako nga impact ngadto sa mga tao, sa kinabuhi sa mga tao, labi na sa mga tao nga wala pay Kristo sa ilang kinabuhi. Nga diin makabalo sila kung unsa ang kabubuton sa Ginoo diha sa ilang kinabuhi, makabalo sila kung unsay angay nga buhaton nga malipay ang Ginoo, unsa dapat ang kinabuhi nga diin nini nga kalibutan na, unsa ang purpose nganong nag-exist ang tao. Mahibalaan nila sa ilang kinabuhi sa diha nga makadungog sila sa kamatuoran ug sa diha nga labaw sa tanan ato ning isangyaw isulti ngadto sa ilaha. Inana ka importante sa dihang buhaton nato ang maong sugo sa Ginoo. Ari nang ikatulo nga importansya nga gitagaan og dakong gibukaton ni Apostol Paul ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo mao kini to fulfill the great commission of Christ. Ang ikatulo nga butang nga gi-emphasize ni Apostol Paul aron nga matuman ang dako nga sugo ni Kristo. Nga diin sa dihang dili ni buhaton sa usa ka magtotoo, dili ni nato buhaton ingon nga mga alagad sa Ginoo, dili nato or like kabaluta pero wala tay action sa mao nga sugo ni Ginoo, sa sugo sa Ginoo. Parihara nga gidisobey nato ang Ginoo. Kaparihara nga wala nato tagaig bili ang sugo sa Ginoo sa atoa nga isangyaw ngadto sa uban ang iyang mensahe. Ug mao na nga gitagaan og dako nga pag-emphasize ni Apostol Paul nga importante kayo nga isangyaw tungod kay kini dako nga katumanan sa mao nga sugo ni Ginoong Hesukristo alang sa daghang mga tao nga gani mingon si Ginoong Hesukristo. Nag-ingon ang pulong ni Ginoong Hesukristo sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15. Mingon siya kanila, gingnan niya iyang mga apostoles. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan og isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. So ngadto sa tanang mga tao, na og dili nato buhaton ang pagsangyaw ngadto sa atong isigkataw, walay katumanan ang maong sugo ni Ginoong Hesus. Apan sa dihang buhaton nato ang mao nga sugo ni Ginoong Hesus diri sa matag-usa nato kakinabuhi, nagpakita na nga doon natay kasing-kasing nga obedience diha sa Ginoo. Doon natay kasing-kasing nga masulundon sa kabubuton sa Ginoo. Doon natay kasing-kasing nga masulundon sa sugo sa Ginoo. Nga diin ang ikaupat nga butang nga gitudlo ni Apostol Paul sa iyang nga mga mensahe, it gives joy and hope to everyone who believe. Nga diin gitudlo ni Apostol Paul usa ka dako usab nga importansya sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo tungod kay kini maghatag og kalipay, maghatag og paglaom sa mga tao nga mutuo ni Kristo.
Na unsaon man nila pagkabaton sa mao nga kalipay, unsaon man nila pagkabaton sa paglaom, kung dili nato isangyaw ang pulong ngadto sa mga tao nga wala pa Kristo diha silang kinabuhi. Unsaon man nila pagkabaton sa kasiguruhan sa kaluwasan kung wala tay aksyon nga buhaton sa sugo sa Ginoo. Unsaon man nila pagkabaton sa mao nga kasiguruhan nga sama sa atong nabatunan nga someday, somehow, makauban na to si Kristo diha sa iyang gingharian. Nga din si Apostol Paul, diha sa iya nga kinabuhi, gitagaan niya dako kayong gibugaton, gitagaan niya dako kayo nga importansya sang kinabuhi, ug sa diha nga kabalo siya nga gitugyanan siya sa Ginoo sa mao nga sugo nga isangyaw ang pulong sa Ginoo, di lang kay taman nga nakabalo siya niini kun dili iya kining gibuhat nga diin dunay aksyon nga gibuhat si Apostol Paul nga minglakaw siya aron nga mabuhat ang sugo sa Ginoo nga masangyaw ang pulong, masangyaw ang kamatuoran. Nga din atong makita nga sa previous nga mga wali nga sa letter ni Apostol Paul nga daghan ang mga tawo nga nakaila sa Ginoo, daghan ang mga tawo nga nakabaton og kaluwasan sa ilang kinabuhi pinaagi sa kinabuhi ni Apostol Paul nga gigamit sa Ginoo. Tungod kay nganuman nagmasinugtanon si Apostol Paul sa pagsangyaw, nagmalipayon siya sa pagsangyaw bisan taliwala sa mga paglutos sa iyang nga iyang nagian. Sa matagusan nato kakinabuhi ingon nga mga Kristohanon, gitagaan ba nato og dako nga importansya, dako nga bili sa atong matagos sa kakinabuhi ang maong sugo sa Ginoo sama ni Apostol Paul. Doon natin nagkalinlain nga pwede nato nga mabuhat, pwede nato nga buhaton para sa kaymayaan sa Ginoo nga diin labi na sa mga tao nga wala pa Kristo silang kinabuhi, sa mga tao nga hopeless pa diha tubangan sa Ginoo. Ug kinsa man ang pwede nga makasangyaw sa ilaha, walay lain kundili kita nga mga magtotoo, kita nga mga Kristohanon, kita nga nakabalo sa kamaturan, ug kita nga dunay kasiguruhan sa atong kinabuhi. Unsaon nila pagkabaton sa kamatuoran, unsaon man nila pagkahibalo sa pulong sa Ginoo, ug unsaon nila pagkabaton sa mao nga hatag sa Ginoo nga kaluwasan kun dili nato isangyaw. So sa kadako nga tagaan nato og pagtagad sa matakusan nato kinabuhi ingon nga mga Kristohanon nga gihigugma sa Ginoo, gipakamatyan sa Ginoo. Nga din dili ta mahimong selfish atong mga kaugalingon. Nga sama ni Apostol Paul doon na usab say desire nga daghan pa nga mga tao nga mawin diha sa gingharian sa Ginoo. Ug akong mga pag-ampo nga kitang tanan dili lang kay kamo pati ako nga mausab na ato ang desire ug kalipay nga naapay mga kalag nga makaila ni Ginoong Hesukristo. Dako na tungo-tungulo mag-ampo ta. Amahan na mga langit noon, salamat kay Ginoo nining orasa, nining adlaw Ginoo sa maong pulong nga din imong gi-remind sa matagos sa kanamo Ginoo. Labaw ug una sa tanan, ikaw ang Dios nga nagpasimuno nga diin imo nga gibuhat ang maong mission Ginoo nga isangyaw ang pulong sa Ginoo. Ikaw ang nahimo nga good example, ikaw ang nahimo nga panagingnan sa daghan nga mga tawo Ginoo sa pagbuhat sa imong kabubuton sa amahan nga diin mapahayag ang kamatuoran nga din aron ang mga tawo gikan sa mga kasalanan makabaton og kapasayloan, makabaton og kasiguruhan ug labaw sa tanan dunay kasiguraduhan nga inigabot sa saktong panahon makauban diha sa imong gingharian. Salamat kay Ginoo nga diin sa mong matag usa ka kinabuhi usami nga diin nakabaton sa maong kaluwasan, kasiguruhan sa moang matag usa. Lord, salamat kay Ginoo nga din ang maong kaluwasan nga among naangkon nga diin amo usab ni nga mahatag or ma-share ngadto sa uban sa imong grasya ug tabang Ginoo. Tagay kami kaisog, tagay kami kalig-on, giyahi kami balang Espiritu Santo tungod kay pinagi sa mong kaugalingon wala mi mahimo o dili mi ibol nga makabuhat kung wala imong tabang. Busa Lord, ubani kami, giyahi kami bisan pa sa matagusan namo ka kinabuhi. Salamat nga imo mibugkuson sa imong paghigugma sa imong grasya
ug sa imong kaluoy. Amo kang gitugyanan uban ang pagpasalamat sa ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Kaysa sa ulan, ginabubuang gugma mo, sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysa sa ulan, ginabubu pa nila